Hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. So today is December 25, so Merry Christmas and a Happy New Year. May Pasko everybody. I wish you all the best and Merry Christmas to you and to your family. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. So I'm right here at Ayala and I'm trying to look for something because today is December 25 and syempre dugay kay ko nakamata kay dugay kay ko nakatulog gabi kanya kadlaw di ay due to some circumstances. So okay na, my Christmas was supposed to be perfect but due to some unfortunate events, medyo naguba siya. So I slept around 4, then I woke up around lunchtime today. So ganaan ako i-cover up ang katong experience sa gabi kay medyo digi siya ingon nga nindot no. Okay. But di lang ako i-share kay medyo personal man siya nga matter. Pero I'm going to a coffee shop para mag-chill sa kadiyot and then probably I texted some of my friends. Yeah, mag-photo walk siguro ni karon and trying to and hopefully nga mawala na tong and hopefully nga ma-cover up tong kuan kaganihan kadlaw. So unfortunately na mo yun tapos ang Christmas. So how's your Christmas everybody? But the good thing is happy kay akong grandmother, akong lola sa akong yata nga gift sa iya. Wala lang, happy lang ko ganahan siya sa akong gift ng gatag siya. Ikutasan na din ko. But actually I have to walk at least 7k steps today para mawala ang kinaon ng daghan kayo nga lechon belly, and then humba, mango float, nya coke, nya chipel lagi kao na mga gabi, sweet and sour, yan napay salad, yan napay mango float. So mao na dapat kong mag-walk. Kanahalan ko maglakaw-lakaw karon para mabawas-bawasan tong akong kinaon gabi pag past few days ng sitag kaon. Oh, by the way, and by the way, it's also unfortunate for our friends nga naa sa northern part of Cebu and other parts of Visayas kay naagian sila og bagyo. Which is pagganihan kadlawon si Ursula. So I'm sorry nga mo yung tabo sa inyo karon pero I hope that you find silver lining and I hope you find happiness yapon no matter how hard the situation is. So I wish everybody a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's go guys. Hey guys, I'm crashing the Cebu Grammar Sessions meeting. So, okay, wala ko matambayan karong adlaw. Time check 5:30. Naka-free wifi pa ko. Thank you, Iyo. Hi, thank you. Hi. Yung akong kamsamni na Japanese man din. Arigatou gozaimasu. Ay, dokak to kayo. Bingaw kayo nga po. Uy. Diyan na kay do ka fans nga gusto kamit nimo si Prince Charming naman. Si John o si Vincent. Si John Ramos? Si Vince. Kinabuhi ito na lang twice. A story Okay lang. I'm like your feet. Kung saan namang mga vloggers sa conversation si Vince. So idol sila to, idol sila to. How to be you po. May record na? Hi guys. Kumusta yung Christmas? Ibagyo. Hindi ka bagyo. Officially siya member na. Oh, uy! Wow! Happy na. With approval. Yeah. Marco approved. Wow! So, ma-pressure na ko guys. Oh my god, 1 bar na lang akong battery. Should survive.
Must survive. Let's go ahead and Kuan, katong birthday surprise sa kuan sa emergency kaya binamo mga on mi ba. So nam sila dito tanan. Then mo to kay kuan, then nanghatag sa nako gifts sa dito sa nila. To sila mutiya, si Ken kitagan ko niya calligraphy na Aldrin. Basta na sa akong story. Kita ta. Oh, pero so far okay naman akong karon ng Christmas basta lang lipay kayo. Okay kayo. Oh, may good. Camera shy bi ako. Kaya ko ikasi, anyo. Japanese man ka. Da, konnichiwa. Very good. So then, ladies and gentlemen, Africa, Asia Pacific, Philippines. South Africa. Philippines is an advocate. Mexico. Aftermath of Christmas. Mag-diet na tayo kay kasi tampok na kayo. Drum, i-drum. Dito kayo. Tito kayo. Napaka sa amin din eh, tulog ko rin. Tayo tang wolf. Palit ng 5T. Pangaw 5T. Nata sponsored post. Huawei, bakit naman? Merry Christmas! Ipakita ko tong picture na to sa una. Happy New Year! So, bago na birthday ni Aldrin niya, happy birthday to you. Nato ko i-post ng picture niya. Una niya, bati mo na kung nakangan ni Suwa na lang. So, monitor yung picture. Kani, kanood. Di lagi mo focus na. Brag, beauty vlogger, para ba? Adra na. Dara mo na siya. Asa tong luyuin. Kaya, mo na eh. Kita. Kan mo na si Wilvin sa likod sa una. Dara ko, tara. Lain na eh. Well, wala siya yung focus na yun. Focus na. My God. When was this? 2014? 2014. 2014. 5 years ago, guys. 5 years ago. Pangit kami noon, guys. Wala. Pero karon guys, kinisamot. Ako na pala nag-throwback picture sa una. Lain ako. Asa na ito nga throwback eh? Ako muna makita. Ay, mga tiki moments niyo. Ang boto di ko focus. Ang sana. Ana. Oo, dara mo na. Tiki moments. Tiki moments. Karon kay Karon sa man. Tiki Figi moments. Tito moments na. Tito moments. Ano? Puberty. Puberty hit. So na bes ba pa? Kita yung nog. So na bes ba 5 years ago gani kanang sa Christmas sa mga wishlist nimo kasagaran. Walang tong wishlist sa una. Nambok naman. Manambok ka ro kay gihatag naman. Karon sobraan na po ka. Sobraan. Wala kita pong wishlist sa una. To gain some fats. Karon lose some fats. Karon eh, sa unang beses sa wishlist. Kuan man ganan ko ka na mga kaon-kaon. Kaon-kaon yun. Karon kay galimit nagkaon. Karon kay wala naman di sabi mo kaog may kambok. Lagi. Cholesterol pa more. Kani si Ella. Sa may wishlist nimo sa una. Wishlist. Magka-love life. Nya karon kinana man. Kanan ako. Sana all. Sana all. China Owel. Cooking oil. Oil. Wala kani sa likod. Tara, no media man ang nasa likod. No media sa likod. Si Don Cebuano kini. Den Cebuano kini. No media. No media. Na si asa si Ken? Nawala mo si Ken. Tara. Okay. Busy Busy na siya growing, guys. busy kay si drawing. Ako na ikatay. Oh, by the way, guys, atangin ni si CJ kaya siya pa-raffle or pag-giveaway before mag-2020. Nakay-pa-raffle, no? Wala man. If nakay-pa-raffle, ing na lang, mi. Karong Sabado ay Sunday kay magkuhan mi. Outreach mi sa mga streets. Outreach. Ano ba plano outreach? Ha? Outreach program. All you gotta do is ano masasabi mo sa Tide. ano yung kwintas? Uy! Oh.
Pag gano'n ko na, kimalubot na. Bitaw. Naparap kayo na ko. Oh, ambot eh. Tapoy. Wala lang. Oo, guba naman yung kamera siguro eh. Wala mo ko ni maintenance ko eh. Hindi na siya mag-focus. Sa lens na no? Pero gano'n ba daw kung patog lang yung kamera? Ay, yo, kung ano. Lens na palita. Bago. Shit! Yung blink-blink na siya ako sa ni pag-gun guys. See you next, bye! Kapit na siya mapaw! Mapaw na siya!